kan iyang gihabuan. Ilalog sa adlaw. Ang masang kaliwatan, bulabay, ang laing kaliwatan, wabot. Apan ang yuta, magpabilin, hangtod sa ang adlaw mo silang, o ang adlaw mo salot. Unya kini, magkalibalik sa dapit din kini musal mo silang pag-usal. Ang hangin muhulos sa habagatan, ug matulog Panginoon sa amihanan. Kini magpadayon pagtuyok ang hangin pagbalik-balik sa alyanan ni ini. Ang tanang sapa nag-aangos kayo sa dagat. Apan ang dagat wala na puno. Ngadto sa dapit din ang mga sapa nag-aangos. Kini mabalik dito aron magpadayon kung agos. Ang tanang putang makabudlay. Kani, walang kasulti bahay nini. Ang mata dili makumpito sa nakita nini. O ang malunggam, dili matagbaw sa panungong nini. Ang naitabot na, naitabong yapon. O ang nahimo na, di mo mag-usap. Walay tangko, ilalong sa adlaw. Doon na palibutang na usama kayo nun. Tanawa, bako kini. Kini naglungtad na sa buong panahon, kini naglungtad na una pa sa atong panahon. Walay makainom doon sa mga tao sa kanyang panahon. O walay makainom doon gatong mga bot sa ulahi. O sila dili mayroong duman gatong mga bot pa gatong mga bot pagyod sa ulahi. Ako ang instructor, ang hari sa Israel dito sa Jerusalem. Gitinguhan ako natunan o suhiron pinagi sa kaalam ang parang nahimo ilalong sa kalangitan. Ang mga kabuol na buluhaton ay gihatag sa Diyos ngadto sa anak sa mga tao na nakapuliki kanila. Nakita nako ang tanang buluhaton na gibuhat ilalong sa adlaw ug tan-awa ang tanang kawang sa magpabulol sa hangin. Ang balikod dili na matuloy. Ug ang kulang dili na maapil ug diha. Unya gingon ko sa akong kasing-kasing, tanawa. Nakabaton kong dakong kaalam. Nalabaw pa kang bisan kinsa na nauna ka nako sa Jerusalem. Kung ang akong kasing-kasing nakapatulog akong kaalam o kahibalo. Kitinguhan ako na may baluan ang kaalam o ang kinunto o ang kabuhangan o sama-usap kining pagbukod sa hangin. Kaya ang dagayang kaalam